karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ay, may nasulngong kong multo diri o kaabat. Doon ako ikapakaw nila. Yan gusto ko sa gate. Manira na ko eh. May ngadlaw. Ay, oo nga! Ay, tao di ay kay gwapo man eh. Oy, gwapuhar ba, oy? Upaw lang. O si Toyo. Na ba si Laura? Dutay tingog, oy. Iya kong kaila. Uy, dutay tingog. Ug ni ako kay mamisita ko niya. Osa! Oy, mamisita kang de Laura. Oh, Ay! Tiki! Nina sa kuha tubangan. Daot pa nina ako, tiki! Uy, saman! Ha? Magay ka ba? Wasay ko wasay ko. Ay, ko kagitag sumbag kay di po tika sibugan. Gamay pang kaglawas na ako. Sir! Sir, macho. Unsa ni mo ning murag layor kini siyas tinuod. Usa man? Ha? Unsa layor tinuod? Magkahita? Ha? Tiking. Oy, Kalma lang. oy, tiking ideyangan. Ay, hapit ko magkatagan siya ngaan kay, nanganlan ako siya tiki. Kuwag na lang og INC, kuwag like ing. Bagay ba to? Tiking puyo. Ay, kaila de mo Inday Laura. Oh. Ako siyang amiga. Amigo ko niya. Nindot kay tingog ay. Nagkaila na mi. Oy, Hain siya. dutag tingog di mo tuhan ako ay. Ay, ano gon kayo, may paolin na sa syudad. Karong adlaw pa lang yun. Mibalik na siya sa syudad. Pagkaanggol. Hala! Kuya wa! Hari ako lusa! Bungkag mambato! Imong gisumbag! Nga suko mo ka! Ha? Nga suko ka! Hinom! Paminaw! Ni ano noon ko sa mama. Gusto ko siyang padunaan. May palayo na sabsiyan ako. Di na kayo nindot mo tingo. May palayo! Ay problema! Atong padulan! Gukod ta! Gukod! Unsay angin akong buhaton, kupit. Sakto ang gisugyot sa litob og tontong tiking igsuon ko. Muadto ko sa syudad. Basta syudad, nasayod ko, nagdagang tao dito napita. Ngano? Nahadlok ka sa mga tao? Wa ko mahadlok sa mga tao. Tungod kinibaw ko. Wa sila bawot kung gamitan ko sila sa akong kaon. Apan kung ako kanang buhaton, gukurong ko sa mga tao na may kinaadman o patyon ko nila. Patyon ko pinaagi sa lipot. Husto ka, Haring Aqualas. Ang akong gusto nga makapaduol ko ni Ibria ug mapahigugma ko siya. Ug dayon, dali ko na siyang madasa akong gingharian sa balagtigi. Okay. Nan, unsa may gusto mong mahitabo? Kupit, abagi ko sa tanan kong gimbuhaton. Di ba? Gitabangan ko na ikaw? Tudlui ko kung asa dapita ang gipuy-an ni Ibria sa syudad. Sayon ra ka na, Haring Aqualas. Okay. Tudluan ko ikaw. Kung mulampos ko sa akong katuyuan, ihatag ko nimo ang usa ka kristal nining niya sa akong bangkaw. Oh, si James. Naog siya. Igo lang siya ni tanaw na to.
Adto na sabto siya maglingkod sa sementarong hagdanan sa unahan. Nalipay na lang ko. Ngawa na siya magsigig pangutana kung sikinsa siya kaniadto. Maayo kay nanaog tong tawana. Ngano? Doon na ba'y sikretong dapit din sa imong gipuy-an? Doon na, sa silong, sa kusina tamo agi. Yun na pa. Ngano man? Ngano nangita ka magsikritong dapit? Hiram, irom, higuros. Hiram, irom, higuros. Hiram, irom, higuros. Unsa ka na? Triage. Misiak ni mong panit sa bultoy. Ug ang bangkaw. Migawas ang gamayng bangkaw. Nahibalik na sa iyang gidako ng iyong bangkaw. Kinahanglang dadon ko kini bisag asa. Kay mao kini ang sumpay sa akong kinabuhi. Ug ganong gipagawas mo man ka na, ibalik ka na sa ilahom sa imong bukton. Di maayo makit-an ka na sa mga tao. Gamiton ko kini. Ablihan ko ang akong huna-una. Nga mas mulabaw ko kamanggi alamon kaysa mga tao. Gusto ka, gamita ang imong kahom sa pag-abli sa imong huna-huna. Aron mahibaw ka sa tanan mong pagabuhaton. Og aron sa ingon, dili na kay ko magsalig nimo, kupit. Oh. Pagyod! Uy, wow! Hala, oy, mauna inyong bahay din sa syudad ay Laura. Unang Hala, oy, kanindot. Oy, pagkanindot, tagod ining bayad ay. Oy, nindot, kaayo ang design. Layo ra kaayo tong mansion dito sa bukid. Oy, ingon ani di ang mansion din sa syudad ay no. O daga nagsuga, oy. Mura mag-series, mura mag-Pasko, pirme. Oy, kakas po ka sa kuryente sa. Kuhaon niya ang atong mga kinumpra ng tirang og isud sa ref. Aron dili madaot. Ay, oday. Nanay Tirang, Ay, Dong Francel. Ngano man, Dong? ayaw may biyahe din is Mami Laura. Kami naman lang. Ay, oy. Di ta mo biyaan. Samtang di pa tumaabot ang inyong katabang din, he. Ay, Si Mami Laura, ay, nagpili naman sa imnunon diha sa gamayng bar. Mo inom naman sa tingali. ato na ko si Mami, Nanay Tirang. Ay, sige, Dong. Maayo pa. Ay, yun na. Asa man dapitan yung kusina din, he, kay magluto ko. Ang among hulakway ni James nga naa sa frame. Ug nakasabit sa bumbong. Nindot kaayo ming tan-awon sa hulakway sa among kasal. Mami? Anak, dali. Nag-inamsag ka ng imnunong makabog. No. Kini lang niya sa basong akong imnon. Ikahurot ini. Di na nakupunan. Igo lang para pahupay sa gibati kong kagaul anak. Ay, tuod, ugma. Mubalik ka na sa imong pagtungha. Ha? Dili man masukon ako akong teacher. Dugay naman kung mo school. Matay, gabiin na. Klaro na kayong crickets. Gabiin na, God. Ako rin usaan niya hanggang tikaw-tikaw din sa karaang mansyon. Tapay tayo ni. Pagsusisap na ko sa ila kariki bangis. Wa sa mga bata dito. Hay.
Unsa ron? Hala! Oy, hala! Oy, hala! Miiwang na sang iro. Oy, ginoo ko. Yung taon na ahak ng iro. Miiwang na sad ay. Wa na bas tirang. Ay, amaw ning iro. Nganong uwang man. Uyabang ta to. Oy, ginoo. Ay, guwang-guwang na iro ay. Para ko mahadlok di mo. Ay, magbukot kong habol, be. Uy, ganun may sugot man karang na imo kong biyaan, oy. Uy, ay, ni Kuyo ko pa noong delaw na sa syudad. Huwag ko mahadlok. Sugi, wasay ko. Wasay ko, di ko mahadlok. Uy, kisa man yung bitapat ko kigda. Kaigat sa magkinatawan. Ay, silingan tingin mo nga dugar ang naibog na ako. O wakaingon, mitapad lagi higda na ako. Ay, Day, hello Day, wasay ni Day. Wasay ni. Ikaw Day ha, may kang manaiming kay wasitirang din he. Abe, gakos na ni. Kakson tigag. Pinakalbit be, pinakalbi. Okay na. Okay na. Hawak sa ko. Trabaho, tiga ha. Uy, nanimahom ka kandila. Uy, ganun mahom ni. Kabaho ba mo wasay? Uy! Sinastikan ni. Uy! Ginoo ko! Wasay ni Ginoo! Uy, kabog na ito, di mo madamoy. Mura magkagpatay! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!